walay sama sa tuong buhi na Dios nga kinahanglan niya itong simbahon. Bisan man muabot ang mga panahon, mga igsoon, nga ang uban ng mga tao nga sometimes mao'y naka-contribute o kusog na ito. Diba? Alam niyo kay paminawon nga nakaigsoon nga dasig kayo nga nagsimba ng alagad sa Ginoo. Diba ba't madasig ang imong kaugalingon? Amen? But I'm telling you na sa panahon nga mawad-an ka o makita ang kadasig sa imong kaugalingon, please encourage yourself. Amen? Encourage yourself. Sa mga panahon nga si Pablo sa Europa, isog kayo siya makikatubang sa mga tao. Dasig kayo siya muatubang sa mga nagbalaod, mga nangatugdanan sa balaod, and nakikfight siya kung sa iyang gibarugan. But after the time na nasugata niya ang Diyos sa dalang tarong sa Damascus, na nakita siya dahong kahayag, nawala ang tanan. Ang mga tao nga nitawag na to o ni back up niya, nakapadasig niya nga mubarog sa balaod nga iyang gibarugan, nawala. Pero one thing nga wala gid na nalimti, mga ekso ninyo sa pag-istorya, I can do all things through Christ who strengthens me. The courage and strength wala nagagikan sa ubang tao, wala nagagikan gudikan sa tambag sa ubang mga maayong batid sa balaod, but the strength itself nga gihatag sa Dios gana kaniya nagagikan sa iyang sulod nga bahin. O miingon siya, I can do all things through Christ who strengthens me. Thus, pag-ingon niya, mahimo na ako ang tanan tungod kang Kristo nga naghatag na kusog, ang pagdayeg iya ng masugdan paghimo. Amen? Ang pagsimba. So, dalay ko ng Diyos, I want to encourage every one of you, samtang dilipatan mo ato sa pagtapos, hallelujah, paliwag kong ablis inyo ang balang kasulatan sa atong hisgutan sa Milabay nga Domingo. I'm praying unto the Lord nga nahilumdum pagyapon mo sa atong hisgutan sa Milabay nga Domingo, mga igsoon. Asa kayo itong makita? Ha? Nasa Bible, no? Hallelujah. Atong hisgutan sa Milabay nga Domingo, naghisgutan mahitungod kang Pedro kang Juan, nga nagdala silag mensahe sa usa ka bakol og hangtod kinato karon nga tan-aw. Look unto us, open and close parenthesis. Unsa to? Peter and John. I want you to open your Bible in the same chapter and turn to verse 5. Verse 5. Again, Buhat, Kapitulo 3, Versikulo 5. Nga minsahe mga ikso ng Tagas Kabuntagod, isig sumpay sa atong naisbutan sa Milabay ng Domingo. Nga unsao na to pagkuha sa gitawag o pamaagi nga ang milagro nga mahitabo, ang kahibulungan nga mahitabo, nakabalo ko nga kanang kita ganahatang dunay mahitabong milagro sa kinabuhi. Amen? Kinsa na ngayon yung milagro? Amen. Nakahinunong ko sa Sister Joy niya, milagro na naay makamangan. Pero mas labaw pa na itong gipangando yung mga itsoon. Amen? Nga dili lang karon mahitabo, dili lang ugma mahitabo, apan sa tibok ni mong kinabuhi mahitabo ang mga milagro. Kaya yun ang pulong sa Ginoo sa Marcos 16, abot sa 17, nga kini mga timailhan o mga kahibulungan, maganunod ni atong mga na nagpanuo siya ngalan, nga pinaagi siya ngalan, magkapangingilin mo giyawa. Kung ipanong inyong mga kamot sa mga nagbalatian, nagmasakiton, mamaayo. But the thing is, unsang pamaagi nga mabatunan atong kasiguruhan ang gitawag o milagro. Verse 5, nagingon ang pulong sa Ginoo, and he gave heed unto them, expecting to receive something of them.
And he gave heed unto them, expecting something to receive of them. Tuguti ko sa pagbasa sa binisaya, kay nindot kay mga igsoon. Okay. Binisaya, versikulo 5, og siya naminaw kanila nga nagahulat nga adunay pagadawaton gikan kanila. Usbon ako, og siya naminaw kanila nga nagahulat nga adunay pagadawaton gikan kanila. Dalayon ang Dios. Lord, may you will be glorified upon your word today, Ginoo, sa among kinabuhi. Nasayop ka, O Diyos, na nagkinhanglan ni milagro, Ginoo. Miracles upon miracles, wonders upon wonders, Ginoo, sa among kinabuhi. Samtang kami nangalaga di at kanimo. Because sometimes, Father God, layo o talagsa na mo na silatian ang mga milagro gumikan kay dunay something nawala o nakuha gikan o naundang gikan ka na mo Ginoo na among ginabuhat. And this is what it is today na among masayang Ginoo. Simply lang ang among ipangayadya kanin mo Diyos, a better understanding of your word. In Jesus' name I pray. Amen. The key of miracles. Kung sa Binisaya, ganit key? Ha? Susi? Yabe? Dili kandado ha, kay kandado katunam ng lock. Kanang susi, Jud. Yabe. Okay. Nagkabalo mo nga, kamo na sayod nga ang taong bakol ang iyang i-expect kwarta. Diba? Pero sa pagkadumog niya ni Pedro ni Juan nga niingon pag-istray na tanaw na mo, he understand nga doon naging lahi nga naan ni Pedro ni Juan na lahi sa iyang ikinahanglan. Pero ang iyang ikinahanglan, kwarta ginunta. Diba? At na naisigutan sa bilabay ng Domingo. Apan, the moment nga iyang gibuhat ning usa ka butang sa versikulo 5 nga atong ihatag kanyo mga igsoon nga may ato imong batakan karon sa pagpadayon nato sa pagpangalaga diha sa Ginoo, kini ang gitawag sa versikulo 5 sa Binisaya, og siya naminaw kanila. And he gave heed unto them. Atong gitan-aw ang original translation gikan sa Greek kini pulong nga heed is gitawag siya o paying attention unto them. Heed, meaning pay attention. Nagkabala mo mga igsoon nga, dili lang kay si Pedro o si Juan ang niangat dito sa beautiful temple aron magampo. Di ba daghan? Pareha na to. Dili malikayan na at the ninth hour, sa taknang alas tres, daghana ang nagnayan paingon sa simbahan aron mag-ampo. But this taong bakol, ang iyang paglantaw, nawala na ang iyang paglantaw sa unsa iyang makuhang limos. Eh, dili naman daghan, o dili man si Pedro o si Juan ang ato, daghan na binig. Maguraan na siya nga, mga ikuwani, mga ikuwato niya, mga ikuwato niya. But the moment he pay attention unto them, nakita niya ang something nga mas labaw pa sa iyang gipangandoy nga limos. When you start to pay attention sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, paying attention sa pulong sa Ginoo is not just paminaw. Di lang kay maminaw ka, but when you pay attention, you need to listen and listen and listen and listen. Hindi na kayo kamaminaw ka sa mag-ausa, apan imong paminawon sa kanunay na sa kanunay ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, na namalanog sa imong dulungod. How to do it? Ako rin balik-balikon. Unsa una to sa kanunay na makadumog ka sa pulong sa Ginoo, na di lang kada Domingo ka makadumog sa pulong sa Ginoo, at your houses.
sa inyo mga panimalay. Kuha ang Biblia, basaha, read it with your mouth. Apply mo baba. Buhat, Kapitulo 3, verse 1, about sa verse 1, o si Pedro, si Juan, when you start to speak, you continue to hear. Amen? Kaya kung magbasa lang ka ko doon sa iyong mga mata, madugay, magbasa ka, imaurang mata, magbasa, makapiyong na ka. Pero when you start to read and open your mouth and speak the word you read, imo diyong madunggan o di yung ka makatulong. Give him paminaw pag-ayo. Unsay atong paminawon? There are certain thing nga gihatag ni Pedro ni Juan ngadto sa taong Bacol aron makapot niya ang mas labaw pa sa iyang gikinahanglan, which is karon mga panahon ang atong gikinahanglan mas labaw pa sa atong basic needs maong milagro sa Ginoo. Amen. It is not just to survive, but what we need is beyond survival. Amen. Kaya kinahanglan tag beyond survival. Kaya dili ta kontento yan atong makapot kanarang ego na nato karon. But ganahan tag doon na pag-imas na to because kabalo ta na ang Diyos na to na pag-idaghan na mahimo. Amen? Wala ko nag-iing na daghan tang Diyos. Pero daghan pag-iing mahimo ang atong Diyos sa gialagaran. But pinaka-importante ninyo ng versikulo 5, and he gave heed and he pay attention o sa nag tutok yun siya sa pagpaminaw. Iyang mata ni tanaw o naminaw. Ningon ang binisaya. O siya naminaw kanila. O sa to? O siya naminaw kanila o nagahulat. When you starts to pay attention, doon na kay buhaton na maminaw ka sa pulong sa Ginoo and then wait. While waiting, you should have patience in your heart. Pag-ilob sa imong kasing-kasing until such time mahuman ang istorya. Sa diha, si Pedro ni abot na sa dapit sa taong Bacol, ni sulti na siya. Sa lapi o bulawan, wala gimi. The mouth of the lame man, wala ningon nga, ay, di good. Wala ka na, abiyag na. But, he shut up his mouth and wait until Peter ends. Hangtod nga mahuman si Pedro. That's paying attention. Magminaw nga maminaw and wait until mahuman ang sulti sa pulong sa Ginoo. After ana mga igsoon, kung mahinomdo mo, paliw kong ablis inyong mga balang kasulatan sa Exodus chapter 4. There are certain thing nga hinungdan nga nung dili ta makakapot o magkadawat sa mga milagro. Bisan pag kanunin na ta nakadungon sa pulong sa Ginoo, because what lacks in us is paying attention. Amen? Ang kulang nato kanang kita paying attention sa binisaya. Kasabot mo kung sa'yo pay attention? Sa Binisaya? Sa military, attention! Kanamo yun ang military commander ng attention, ang mga cadets ana, katong iyang mga gimanduan, wala nay extra movement. Meaning, stick to what you are. Og unsay tumong og tuyo sa siging yawyo nga commander, you should have to pay attention, no extra movement. Ayaw na paghimog imong kaugalingon nga movement unless ang commander musugo nimo og niho. Until saksay may inang nga kamanga, at is usa pa ka makapahuway. Usa pa ka makalihok-lihok, makarelax. But when the commander says, pay attention! Attention! Shortcut ako now. Attention! Paminawag yun. Mahinomdom ko sa una. Kaya naaman na nga mo ang CET sa una sa high school.
pag-ingon nga attention niya, magliyok-liyok pa mi, ay, ang rifle na mo, huwaon, ipatong sa mulikod, pa-push up on me, push up, pull, one half, one fourth, one half, pull, maling mughata kayo man, itong ritsong-ritsong kanaana kay, wala, ingon ka, one half, one fourth, pull, kapoy kayo, there is always penalty. Pero, lami ang Ginoo kay walay penalty ang Dios para sa matag usa kanato. There's always grace in the Lord. Amen? Pero it sounds like there's a penalty because kung ang grasya sa Ginoo iyang ibubo, kunya kadtong wala nag-pay attention, dili mabubuan sa grasya, mag-antos ta nga wala tay madawat na grasya. Right? Balik diri sa istorya sa Exodus chapter 4. Kamina mo. And Moses answered and said, but behold, they will not believe me. Si Moses, nini panahon ng mga Edson, this is the time na gitawag si Moses sa Dios, aron pabalikon sa Ehipto, aron mangulo sa mga katawan sa Israel na makagawas gikan sa pagka-ulipon. Di ba? Therefore, ang ilang pangandoy sa kagawasan gikan sa pagkaulitnan is a great miracle for them. Because for how many years sila nga nag-antos dito sa Egypt? Daghan ka mga katuigan na nag-antos sila dito sa Ehipto na mutrabaho sila pag-ayo o mupahaway sila, bunalan pa sila. Right? Nagkabasa mo anak? Wala sila kagawasan, therefore they are always praying nga unta makagawas ta. And here comes the Lord, nangitag pamahagi to address the request sa mga katawan sa Israel, iyang gitawag si Moses. Moses, dali! And si Moses, wala nagkabalo nga siya maoy answer sa mga paghangyo o mga pag-agulo sa mga katawan ng Israelitas dito sa Egypt. Here comes Moses, nagkitawag sa Ginoo, naminaw siya sa pulong sa Dios, and the first miracle nga iyang na-encounter is during the time nga nagpay attention siya sa Dios. When? Kanusa? Sa dihang nitunga siya sa bukid sa Horeb. Nitunga siya sa bukid sa Horeb o nakita niya ang nagdilaag nga kalayo sa kahoy. Sampinit. Nagdilaab ng kalayo. O niyo sa paghistorya. Unsa nagway ni? Mutuyong ko sa luyong. Iyang gituyok. O nakita niya nga nagdilaab. But the bush is not consumed. Pero ang sampinit wala na. O daw. Natingala siya. That's the first time he pay attention. Ang iyang pag-pay attention is na ay keen observation. Nagtan-aw siya unsa gyud ning hitabua nga naay nag-istorya taliwala sa kalayo nga nagdilaab diha sa sampinit, pero ang sampinit wala man nasunog. When you start to pay attention, you will see miracle. Sa diha magsugod ka, pay attention, makita ang milagro mga igsoon. Apat maura ni problema, pamina mo. Sa diha si Moses ni Ananias, sige Lord. But Moses, but, angel, apan, tanawa, they will not believe me. Sometimes mga igsoon, after the miracle nga nahitabo sa kinabuhi ni Moses, nakita niya sa milagro, but then, naapagyoy something sa iya nga makapugong nga dili na po sa mga kitag sunod ng milagro because bisag kita nga nakita nagmilagro sa hay, doon na tayo unbelief sa atong kaugalingon. Doon na tayo unbelief. But they will not believe me. Si Moses is using the word in the phrase, dili sila mutuo ka na po. But the first point is siya mismo walay pagtuo ang mga tao mutuo kaniya. That's the case.
Unang bahin mga igsoon. Kung ikaw gitawag sa Ginoo, gisugo ka sa Dios, o ganahan ka mahitabo ang milagro sa imong kinabuhi, o dunay mga milagro mahitabo dili lang sa imong kinabuhi ngadto sa uban, unang-una ikaw mo tuo nga ikaw makahimog milagro tungod kay ang Dios naa kanimo. But Moses has the problem. Wala siya dito siya ang galingon. Ginaingon siya pasumangin sa uban nga, but Lord, they will not believe me nor hear in unto my voice. For they will say, the Lord hath not appeared unto thee. So, siging istorya si Moses o ang Ginoo. O kunya, kung muatras na sa Kapitulo 3, namutana si Moses sa Ginoo. Lord, kung muatro na po dito sa Egypt, o namutana ang mga tao, unsa may akong isulti kanila, si kinsa may nagpadala kanimo. Kabalungon sa itubag sa Dios? Ingna sila, I am that I am. Ako, mao ako that sent you nga magpadala ka ninyo. What does that I am means? Unsay but pasabot anang pulong I am? Gusto sa Dios nga ikaw ug ako kumbinsido nga ang Dios nga imong gilagaran na kailadyog ka. Kung saan mo pag-ila sa Dios, yun, pay attention to His word. Tanawa, pag-ayo ang Dios, paminawa ang iyong pulong, paminaw sa instruction sa Ginoo. Si Moses, wala siya nag-reach ato sa Egypt without asking the details, Lord, what niya, but sometimes, ini atong unbelief works. Mo-work out po. Pero wala ko nag-ingon na damita inyong unbelief aron nga pakita mo sa Ginoong milagro. But please, this unbelief is sometimes mo'y babag na dili nato makabot ang atong ikinahanglan milagro. So balik ta. Unsa ito ibot pasabot sa I am? Sa verse 14, ang Dios mitubag nga ito kang Moses nag-ingon, I am that I am, Genesis chapter 3. And He said, thus shalt thou say unto the children of Israel, I am have sent me unto you. Si I am mao'y nagpadala kanimo. Unsa ni ang I am? When you start to pay attention and to have understanding of the word I am, you will know, makabalo ka, that the word I am means He is everything. Ningon ang Diyos sa Bagong Testamento, I am the way, the truth, and the life. Pag abo sa John chapter 15, I am the vine, and you are the branches. Kung ang tao mo bulag sa Dios nga I am Dios I am, meaning kung wala siya, wag itay mahimo. Ningon ang Diyos sa chapter 6, sa John chapter 6, ningon siya nga, I am the bread. Hindi ba? Og niyo sa John chapter 4, I am the living water na kung kinsay magkainom, di na pag-auhon. Jesus, the God, He is I am, meaning He is everything. Munang, in the Old Testament, niyo na Diyos, ina sila nga, I am that sent, hath sent you. Ina sila nga, ako, maong si ako, na nagpadala kanimo. Kinsa man ang ako? During that time nga ang katawan sa Israel nagantos Jehovah Nisi, the Lord is their banner. That means He is the banner. I am the banner. Jehovah Shama, He is the healer. Jehovah Rapha, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shalom, He is the peace. He is everything. Manong sa panahon ni Pablo, niingon na ang niingon si Pablo, you are my all in all. You are my all in all. Nanay kanta no? You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Muna ibang pasabot sa I am. Nga siya ang tanan, ang imong amahan,
I am your father. I am your provider. I am your comforter. I am your rock of salvation. I am your shield. Ang Diyos ang tanan. Pero ang problema kay wala na nakatuhuda yun. Si Moses wala nituhuda yun. Ano yung problema na ito mga Edson? Ang taong bakol, wala diha dayon nakatuo. Why? Because sometimes, niyong ko pag-istorya, sometimes, power is being identified by money. The world, ang kalibutan, nag-introduce nga kung wa kay kwarta, wa kay gahom. Diba? Kung doon na kay kwarta, dako ka gahom. Kay makamando ka, ibisan kinsang tao. Pinagis mong kwarta. But God is trying to tell the lame man sa taong bakol na bisag wala kay kwarta, but you can have the absolute power na makahimog milagro kung you pay attention to the Lord. Paminaw lang. Pay attention sa Ginoo. Tutok lang sa Dios. Ni-focus ya. That is why si Moses namutan na sa Ginoo. Lord niya, unsa magi akong buhaton Ginoo? Exodus chapter 4 verse 2. Ningon ang Dios ngadto kani, and the Lord said unto him, unsa nang nas imong kamot? Unsa nang nas imong kamot? Ginan si Moses sa Dios. Unsa nang nas imong kamot? Niingon si Moses, sungkod Lord. Sungkod. Mutana ko rin yung wala ba mo nakasulay o pangutana, discovery, kanus a nakabatod o sungkod si Moises? Ha? Kung kanus a nakabatod o sungkod si Moises? Dili sa panahon na gulang na siya. Kining sungkod is simply typifies what you have in your hand. Nga inyong nagunitan, nga karong panahon na, niingon si Samin sa David kaniadto, your rod and your staff, they comfort me. Unsa may inyong nabatunan, na sa panahon na magpulong mo, mo bring comfort in you. It's the word. Mo ang pulong sa Ginoo. Gamita! Unsa na si mong kamot? Gamita ang pulong sa Dios na imong isulting ato sa uban. Mo na niingon ang Espiritu si Juan, but such I have, kinaang siya isulungkod. Diba? Iyang gigamit ang rod. In the name of Jesus! Ang pulong sa Dios iyang gigamit, iyang gibunalan ng kaaway sa ngalan ni Jesus! Kay kining kaaway, mauni naggapos sa iyang tiil o nagwala sa iyang tusog nga nagpugong sa taong bakong nga dilipang katindog. So sa igibuan ni Pedro ni Juan, igamit ang rod. Sa ngalan ni Jesus! Di ba ka na mag-review ka? Sorry mo? Ha? In Jesus' name. Ano ba? Kinahangan niyo ipakita ang power. In Jesus' name! Gamitin niyo mo na in Jesus' name! Sa ngalan ni Jesus! And then, the devil, ang yawa iyang gibuyan, ang gapos na tangtang, kay gibuyan sa Satanas, ang tiil nga sa bakol, igibuyan niya kay kining sa kanas niya mo'y nagpugong na ito, ngalit na makalihog, makalakaw, di ba? Tungod sa ngalan niya, gamit ang rad. Ba? Muna niyo ng Diyos, unsa na si mong kamot, gamit na! Karon ang panahon, karon panahon na, ang imong gamiton pagbatok sa kaaway mong Egso, ng kulong sa Ginoo. In the book of Revelation, niyo ng Diyos, you will overcome them by the word. Your testimony, the word, and by the blood of the Lamb. Nanaman kay testimonyo, right? Kuma naman kaghugasan sa blood of the Lamb, ang sunod na lang, ang pulong sa Ginoo namin. Gamitan na. Mananingin sa pag-istorya, ayaw ninyo buhay hinon, hindi pag-ayaw ang inyong nabatunan. Araw na wala yung magkaagaw ninyo. Manang during that time na si Moses niangat, nikalagyo dito sa media, sa media nun, niabot siya sa mga katawan sa media nun, dito sa napoy pare dito sa media. Kinsa ganito?
nanhimo niya ang ugangan. Pag abot niya dito, nagkalagyo siya, wala, di ko nagkabanti ka na nagdala siyang sungkot. When he was in Egypt, unsa iyang gigamit aron? Mapili niyang kontra? Iyang kinomo? Iyang kinomo? Kaya mo man itong kinabuhi, di ba? Ang atong gamiton dayon sa pagpili sa atong kontra, sa wala pata nag-encounter sa Dios, sa wala pata nag-pay attention sa Ginoo, ang atong kusog, mo na itong ginagamit dayon. Pero sa panahon na nagsugod na kag-pay attention sa Ginoo, ang iba nang gamiton, ang pulong na sa Dios. Ang pulong na sa Ginoo, ang sugod na gamit. Amen? Ngayon, Dios. Unsa na si mong gamot? Ningon siya nga, irad. Sungkod Ginoo. Ang ningon ang Dios. Sige. Versikulo 3. Og ang Dios ningon kaniya, sige, itugpo kini sa cast it to the ground. Og iyang gitugpo ngadto sa yuta. Og nahimong bitin. Paminaw mga igsoon. Og nahimong bitin. And Moses fled from before it. Paminaw mo. The rod na iyang gigunitan, iyang gibuyan. Unsay nitabo? Nahimong bitin. Sa wala pa nahimong bitin, ganahan kong makit-an o masabdan ninyo unsay nitabo. The rod, iyang gibuyan to the ground. Unsay nitabo? Ha? There was a miracle. Ang akong nakita, dili bitin. But akong nakita is miracle. Right? Sa diyang iyang gigamit ang rod, ganaan niya sa iyang gamot, iyang gibuyan. Iyang gipakita. When you start to release the word, there is equivalent power na magawas. And when there is power na magawas, there is always miracle na magtabo. Iyang gibuyan ang sungkod, pagbuhi niya ang nahitabo, milagro. Sungkod, nahimong bitin. Di ba milagro? Kita, pagaw, dili pa rin ang ubang nga. Ako ni Abrihan. Di ba? Mapagaya na Abrihan. Ang tabi na humanwa, di ako na Abrihan. Huwag yung napakita. But during this time, nahimong bitin. Where is paying attention then? Asa ang pay attention? Asa ang pay attention? Versikulo 4. And the Lord said unto Moses, put forth thine hand. Sige, punita. And take it by the tail. And he put forth his hand and caught it, and it became a rod in his hand. Diba? So where is the paying attention? Asa ang paying attention? Nasa versikulo 4. Unsay pay attention diha, Moni? Ningon ng Dios. Sige, punita. O si Moses wala pa nag-pay attention, dilit niya puniton. Right? Palihan nagbata, ni mong sugoon. O ang bata wala na binaw sa iyong pagsugo, sa iyong pagsugo, di na mo tahot. Right? Napagigyanin na kadungog, pero di pag yapon mo tahot. Pero pa dayon ta. Because I want you to see the pay attention in verse 4. Ningon ng Dios, sige, punita ang bitin. Kung wala nag-pay attention si Moses, posible siyang mapakan. When we don't pay attention to the word of the Lord and to the very instruction of the Lord, instead miracle, disgrasyang mahitabo. I'm telling you, kung dili ganita magbantay, magmatnon sa pulong sa Ginoo nga ginasulti sa Dios, o magdinangag ta sa pulong sa Ginoo, imbes milagro, peligro ang mahitabo. Unsa gibuhat sa Dios? Sige, punita. Nipunit si Moses. Pagpunit niya, ningon ang Dios, oops, take it by the tail. Diba? Kaya kita magpunit, basta kayo punit, diritso magpunit. Diba? Kasagaran, karon mga tao, kung subukon ta, basta kayo makapunit-punit, ragyod. Pero na-instruction ng Ginoo, kung mupunit ka, Moises, punita o ang ikog. Nga nung ikog?
Because God is looking your pay attention. Kaya kung wala pa nag-pay attention si Moses, bisag asar siya mupunit. Ikasagaran ng manakop, pareha ganiha, na ituko ganiha, na akong gidakop, dili man iko. Ulo akong gidakop. Kato mga ulo yung mga. Nya. Yun na diata. Pero lay, andri kang Moses kay, kanin Diyos, when you face danger, when you face peligro, di gyud ka pasagdan sa Ginoo. There is always instruction from the Lord aron dili ka mamaligo. Amen. Manang pay attention sa details sa Ginoo. Ang taong bakol, tutok kita. He gave it. Niingon si Pedro, silver and gold have I none. Ay tutok lang kita. And expecting something. Wala na siya nag-expect og limos, nag-expect na siya something. Iyan ipunit ang ikog and it become rod in his hand. O nabalik na nahimong sungkod. But yet sometimes, kini mga Kristohanon, miracle after miracle, nakapag-ipunit unbelief. O tugan tamo mga Edson, sometimes unbelief is caused by the unbelief of others. Tugan tamo. Kanandili pagkamatinuhoon nato, usahay, nahimong dili ta nituo tungod kay ang mga tao wala pud nituo ug ang ilang dili pagtuo nakaapekta sa tuwa nabaliktad na inoon imbis kita may pagtuo ang atong pagtuo makaapekta nila kita nilang may naapektaran ilang dili pagtuo sa Ginoo munang unsa inyo nabatunan ayaw gyud mo i barugi ang pulong sa Ginoo unsa gisulti sa pulong sa Dios barugi kay aron ang mga tao sa dihan kita nila nga ni barog mo makita nila nga sulit ka sa mga barog sa pagpangalakit sa Ginoo sila na may madani hindi na ikaw kay kung madani ka ino naman ba natanawa ako ang gilis ang tunol-tunol sa kusa ka siya ano man lagi gihapon ingon bawal di ba balik ka diri leo si Moses Lord puri pa ko sa ingon ang Diyos aron gyud sila motuo. Niingon siya verse 6, furthermore, he said unto him. Sige, karon Moses, di bang gyud ka motuo kay lagi ang mga tao di gyud motuo, matod pa nimo, di gyud motuo. Meaning kani influence sa gawas, puso pa nimo influence nato. We are always subject to the influence of the outside force. Manang kung when we pay attention, bisag unsa pa nang mga outside force sa kalibutan, when you pay attention to the Lord, makikan yun na kusog yun ang imong pag-pay attention sa Ginoo. Ipakita yun. Balik ka din. Kusog yun ang influence sa gawas. Ingon ang Diyos. Sige. Sa laing bahay Moses, ang imong kamot, ibutang sa sulod sa imong hang piyad. Tago eh. Taguan ni Moses. Naman niya ipagawas. Tanong ni Moses, wala. Moses, hindi tabo. Put food. Ha? Put now then hand into the bosom sa imong tiyan. Sige, ibutang imong kamot sa imong tiyan. And he put his hand into his bosom and when he took it out, behold, his hand was leprous as snow. Kung sa inyong tabo, sa dihang, iyahang, ibutang, iyang, kamot sa imong tiyan, paggawas, pagtanaw niya, sa inyong tabo. Milagro. Milagro lagi. May akong giingon. There is always miracle when you pay attention. At paying attention sa Ginoo is to follow His direction, is to follow His instruction. That's paying attention. Attention! At ease! Ha? Pwede ka. Sa pagpagawas, milagro! Wala niya si Moses nga, Ginoo! Noon sa naman, huwag ni Ginoo nga, maninisong ko naman, huwag na yung tabo. Wala siya nireklamo. Because kung ikaw mo start to pay attention sa Ginoo, kabalo ka nga doon ay pag-abotom ang Diyos. Karunay. Wala pag-iod na human ang Diyos. Kaya hindi ganun ang Diyos na magpabili na po ng lipos sa diya. Diyan niya, sige, balik! Balik ni Moses, pagawas! It was restored back again to the normal hand. Nawala ang lipos. Nawala. That's following instruction. Paying attention. So balik ko sa buhat, kapitulo 5. Kapitulo 3, versikulo 5. And he gave heed unto them. Karon mga igsoon, akong ipasalamatan ang Ginoo nga kamo
nag-pay attention. Amen? Pay attention. Maminaw, Diyod, maminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw pasagdaing ang pulong sa Diyos mula para sa ato ang kaugalingon nga dili nato madungog sa atong mga igulog ug masulod sa itong kasing-kasing. Pay attention. Miracles will happen. It is impossible to experience miracle when we don't pay attention to what God wants us to do. Listen carefully. Sa unsa? Sa instruction. Not to our own expectation. It is instruction of the Lord versus our expectation. Kay niini panahon na, ang taong bakol, he expected kwarta yun yung magawa. Kaya hindi yung magdahong ta, mabiyan yung magkapahimo na ito nga. Kuwan, matagpas kalibutan. Na, maling akala ba? Diba? Nagdahong lamang ka. May gyami mas gita. Kanang mas gita na. Paasa. Ano na term karon sa kuwan? Millennial. Paasa. Lagi kayo gamagkanta nga. Maraming namatay sa maling akala. Sige na mag-asa. Wala nagsali niya sa Ginoo. It is instruction versus expectation. So, ang iyang expectation is, dako, yun yung ikahatag. Kay, kuwan guni, pastor guni. Dako, yun yung ikahatag. Pero wala sila kabalo nga ang pastor di ay. Miss Pedro, sa lapig, bulawan, wala ni. Pero ang naa ka namo, milagro. Amen? Munang mas dako pa sa kwarta kaya naman milagro ka naman kung wala kay kwarta Lord wala namin kwarta milagro may tabo kaya naman mas dako pa sa kwarta rin milagro. Many times I have proven nga dako pa ang alms or dako pa ang milagro kaysa alms. Expectation is bigger alms, greater collection ang yung expectation, but it was not, it was a restoration na makalakaw siya at kanindota. O niya, nisulti ko sa kalikanan, sa dinisaya, maunin sa dinisaya ang nahitabo. Pamina mo mga Iksona, kaya ko na i-share ninyo, this is the impossible thing that happened. Verse 8. Versikulo 8, tapos na ito sa versikulo 8. Sayo ako ninyo. Versikulo 8. No, Acts chapter 3. Verse 8. Okay. Tanaw nga rin. And he leaping up, stood and walked. So, unsay binisayag? Leaping or leap? Ha? Unsay binisayag, pardon? Lukso. Okay. Human huwag lukso? Ha? Wala pa. And leaping up, stood. Nilukso, dayon ni? Tindog. Uy, ang magtindog ni? Lakaw. So, paminaw mo ha, when you pay attention to the Lord, when you pay attention to the Word, ang taong bato, lingon ani, dili ko na siya kalakaw. Masibli ka na maglingkod. Masibli na ginana, or nag-ana ng bakol na nangay ito sa Liplaza. Diba? So the verse says, and he leaping up. Kaya mag-anak ka, mangutan na ko ninyo, kung saan mo paglukso? Kinsa'y nagkalukso ninyo, gikan nga naglingkod? Ha? Di ba ang una gikan na mo, kindog, juga, usa ka makalukso? But there was always miracle when you start to pay attention. Impossible! Nilukso diretso, usa natindog, usa nilakaw. Diba? When you pay attention, there's always miracles. Yes, I know. Listen, gina. Bisag mag-anak ka, niya diretso kaglukso. Galingkod, gaya ka, gadami ka, loon sa pa ka dito nga, kaya di mga kalakaw. Muy pwede mong tinit, nakalukso diretso talit. O, nitindog, o niya nilakaw. Imposible kayo. I'm telling you, there's always impossible. Impossible will always happen to those that pay attention. Munang salamat sa inyong pag-pay attention. Expect na there is always miracle every day sa inyong pinapunta. Let's pray.
Lord Jesus, gihalad na mo diha kanimong tanang Ginoo. It is always by you, Father God, ang imong pulong o Dios, masabtan na mo, Ginoo. Dili tungod sa mong pagsabot, pero nakita na mo, Ginoo, nga ikaw naghatag na mo pagsabot o Dios. And I pray, Father God, nga this understanding will always supply unto us, Lord. And this supply is always coupled with anointing. Nagkanunay ginadihugan o Dios. Di kandiyat kanina. My prayer is that ang matag-usa ka namo, Ginoo, dili na magpabilin sa sitwasyon nga dili makahimo, but makahimo nagmilagro o Dios. Imposible, Ginoo, nga gikan sa iyang pagkadili kalakaw nga nagdami ka, nagyaka o Dios sa yuta, pero nakalukso, leaping up and stood, nakatindog o niya nilakaw. And then sa iyang paglakaw, Ginoo, ni sulod siya sa templo, naglukso-lukso. Dali ang mga tao na kita kaniya nag-wonder, because when we start to pay our attention in you, Lord God, miracle after miracle, wonders upon wonders after wonders may tabo. Huwag ang mga tao mamaagian, masugatan na mo, ma-amaze. Hala, kahibulungan. Ingon anak, Ginoo, ang hitabo sa mong kinabuhi, Diyos, when we start to pay attention. Dalaygon ka, Ginoo, just like Moses, from rat to a serpent, sa iyang kamot, nag-iliprosy, unya, ibalik, nawala, and then the third time, gipakuha siya tubig, and then iyang gibubo, the water turns to blood. It was miracle after miracle after miracle, because Moses pay attention. Dalaygon ka, Diyos, today, kini amo gihalan kanimo, Ginoo. Ipanligan ka sa doong himaya sa walang katapusan sa ngalan ni Christ Jesus. And I pray for miracles, healing, Father God, sa mga katawhan, Ginoo, nga naa sa pagpanginahanglan, sa kaayuhan, gikan sa mga balatian, sa ilang lawas, O Diyos, gikan sa ulo at sa lapalapas imong tiil, na sa ngalan ni Jesus, among magamit, O Diyos, ang maong katumod. It is a rod, Ginoo, na mupuna sa kaaway, kasi niya madunggan sa taas, Ginoo, sa niya maidulungog ang ngalan ni Jesus. Sakit sa iyong idulungog, o makaratil siya pagdalagan pahilayo. Huwag ang mga kapos, mga bukto, mga tangtang, pinagis gamahan ang ngalan ni Kristo Jesus na salin, Lord. We give you glory, Lord. We give you honor. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Dalagin ang Diyos at ang palapakatawin ng Diyos. So, hallelujah.